Saan tuwa na to? Naam to siguro. Uy, boss, may buntag, may kanaka, unsa may ato? So na imong gibuhat? Ay, waitless para sa kaway-kaway. Walhon guning iringa. Am ka mato. Sama na. Sama na gaway-gaway makaon na. Sikot. Lami din na. Oy say, unsay mo kaon? Bulak sa kaway-kaway. Sa gaway. Nani, oh? Kaon din na. Kaon? Nya lami na. Lami? Sure po ng lami. Oh, lami ni. Usan naman eh. Lamat na siguro ni bagay no kabulakan naman ni na address. Kuan, among gagyan ganyan dito na mis kasada. Salamat, God. Mo day ni dire. Mo ka mo age. Ay, mo may plantain, kuha ko daw sa agay. Balo ba ka? Di pod. Gamay ram lagi na. Mo nang gipatay ng daog saging. Ligo na din na. Man tamage, ikaw man suito anay. Sama na. Ay, panawa na mo. Ay. Kaon ni kana. Klaro ah. Okay. Para mawala na yung mga patay-patayan eh. Mau ba? Sabi may ilang ko nang naayuan.
Nga na yung paglimpyo? Nani on? Sure pa. So mana mura mo lagi dag ko na. Unsa man na? Binteng. Mura gamay ram lagi kayo. Gamay na nakuha. Nasa sulas kaldero. Kaya
Lame?